Misaad na ang usa ka kompanya nga mohatag og cash assistance ngadto sa ilang trabahante nga nagmasakit ug kasamtangang anaa sa ilang Pinoyanan nga padayong nagpaalim sa lungsod sa Balamban, Cebu. Kini ang gipaybaw sa Wahing Kalambuan human ang Brigada Action Center Team uban sa asawa sa maong trabahante ang mibisita sa buhatan sa kompanya. Kahinumduman ang asawa mao'y midangop sa Brigada Action Center aron mangayo og tabang sa iyang reklamo nga wala kini nagpakabana sa trabahante ang kompanya nga na ospital og na mild stroke ug gisundan pa sa ikaduhang higayon ang pagka-ospital tungod sa laing sakit. Matud pa sa asawa nga si Catherine Balyatan, midangop siya sa Brigada Action Center tungod sa iyang pagsalig nga matagan og pagtagad ang iyang sitwasyon. Hinuon gikalipay karon sa asawa nga si Catherine human misaad ang maong kompanya nga adunay mapaabot na nga tabang ang iyang bana alang sab nga maggamit sa nagpadayon nga medication. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.